Lord na ang Kristo ang bintang ng aking Panginoon. Sunod mo ito sa ulan sa ulan, kung iapin ang mga pag-apuan sa mga halang akong nangyayon karon. Ang kalangan ni Senior, Edberta, Karana Junior, Elisio, Francisco, Pedro, Maria, Crescencio, Emma, Alice, Gabino, Sabina, OGC. Isa na ng mga kalang na wala ng handong kanila, makakapasalin sila sa mga masalang na madapat na sila sa pinalian na walay katapusan. Karoon mo ang ikakapaak sila na Domingo sulod sa tubig. Ang atong tema kang Dominguha, mapaubsan ng makaranayan pagpangalagad sa Diyos o katawhan. Ating pagsunod, paliho ko ninyo magkakawito ng kasununang namin. Kitang tanan, sa ngalan sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Diyos, may kahayag sa tundalan, tutulang ng kita niya sa atong agyan. Mga igsuon, karong adlaw sa kalipay, tungod kay karong adlaw sa Ginoo. Sa adlaw Domingo ang atong Ginoo na banhaw, nagpakita siya mga sinuna, o nagpadala sa Espiritu Santo. Mawasap din ang adlaw sa atong kaluwasan. Kano sa atong isaulog ang atong kaugaling pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo, uban ni Kristo, o diha ni Kristo. Mao sini ang hinungdan nga nung nagkasigong kita karon. Ngayon na itong panagtigong karon, doyo kita sa tibok simbahan na nagpanaw din si Siyuta. Uban sa itong obispo, Abel Apigo. Sa itong pura paroko, Padre Elito Badyo, o sa itong Paripaika, Padre Boitino, o sa tanang kaparian, sa Dayosisi sa Maki, o sa tanang magtotoo. Aron mandang kita alang sa pagsaulog karon, maginunsod kita sa itong mga sala, o mga itagpasaylo sa Diyos, o sa atong isig katao. Kita ang tanan, nagakumpisa ako sa Diyos, yung magkakagaho sa tanan, o kaninyo na iksun, kaya nagapas ko kumiyamot, sa lahuna sa pulong sa buwan. O sa mga pagbuhat sa ayang sumakot, kaya akong sala, akong sala. O sa nang mayo ko kansan na Maria ka mga Diyerte, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyang mga ikso, aron inyong po ang Ginoo na aking. Kaloy di kami Ginoo, pasiloa, kami tanan ng mga kalapasan, agaka kami niyo tinabiyaw, at aking pinabuhig dayon. Amen.
o Diyos makagagahong uway katapusan. Mandoy ang among mga buhat aron ng kasahimot ganimo o himua nga magdaghan ang mga maayong buhat sa ngalan sa imong higugmang anak. Kini among pangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahadturan. Amen. Tayo. Kinutlo, gikan sa basahon ng propeta Isaiah. Ang Ginoo nag-ingon, mao'y akong kabubuton nga ang pagpaantos o pagpasakit kaniya sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon. Ingon nga halad alang sa sana. Nakita niya ang iyang mga kaliwas o makabaton siya taas nga kinabuhi. O pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Ini katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, o masayod siya, nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kung alagad, o siya maulupasan sa silot sa katawhan, aron mahimo siyang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Sa Diyos. Sani kami kanimo. Mandarong ang pulong sa Ginoo. Ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugpa siya sa gusto ug matarong. Puno ang yuta sa kaluon sa tanawa ang mga mata sa Ginoo, ala kanila nga mahatungkol kaniya. Kanila nga nagalaon sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila ikan sa kamatayo. Pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Ang among kalan nagapasod sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among panalipon. Mali ang kakalahong Ginoo, ang imong kaluoy. Kami nga nagalaon
Pinaglogikan sa unang sulat ni San Pablo at Hebreo. Ligurong taong ka ang atong pagtuo, kaduna kita ay Pangulong Pare nga halangdon, nga tuwa sa presensya sa Diyos, nga si Jesus, ang anak sa Diyos. Ang atong Pangulong Pare, dili sama sa ubang pare, nga dili mubatik kaluoy sa atong kahuyan. Hinunuwa usa siya ka Pangulong Pare, nga gitintal sa kanang paagi, sama ka nato. Apan wala gayon makasala. Busa magmasaligod kita sa pagdul sa trono sa Dios. Din atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya sa atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos, kayo Panginoon. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala sa pagsaysay kanato ni San Marcos. Humayaw ikaw, Ginoo. Unya si Santiago o si Juan, mga anak ni Zebedeo, midugol kang Isus o niingon. Magtutudlo, aduna kami pangutana sa ipabuhat kanimo. Kung sa may ipabuhat ninyo kanako, nangutana si Isus kanila. Mitubag sila. Kung malingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong giharian ng himayaon, palingkora kami uban kanimo. Ang usa sa imong tuo o ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong ipangayo. Makainom makamo sa kupa sa pag-antos na akong ina. Makapabunyag pa kamo sa paaging ako bunyagan. Oo, may tubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayot kamo sa kupa ng akong ina. O makapabunyag kamo sa paagi na ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpilit kung kinsa ang palingkoron sa akong tuo o sa akong muna. Ang Diyos mo ang hatag ni ining mga dapita ngadto sa gitaganaan ini. Sa pagkabati nini sa napulo kat tinunan na nasuko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod ini gipaduol silang tanan ni Jesus o giingon. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao nagharit kanila o ang mga pangulo nagmandok kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang pagi. Kung usa kaninyo ang buot nga mahimong dako nga tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O ang buot mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundi sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi, aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil ikaw, Kristo, kayo Panginoon. Mayong buntag sa tanan. So, unang-una, mayong kunyo pasaylo nga tagsarato nyo makita din sa ato so tagsara na ko ka sa ulo labi nga yun
karon nga bulan sa Rosario, wala yung bukas ulo din o magabi tungod po sa panginahanglan ng material, natunon ko ng panggabi ang ako ang trabaho. So wala ko ninyo kayo makita din kada gabi Apan, kung adlaw na kalihukan, akong paningkamutan, na ako, basta kaibalo ko, makaibalo lang ko. So, ganit, tungod kay katagsa lang, mayaging bulan po, sige, dirobin po may, wala ihapon di direct, ito ang isa na ito silingban na servisyo. Apan, mauman ka na ang tubag sa muang kuhan, itudlan na postulado ang paghalad o pag-alagad sa katawhan. So, dili lang din sa atong kasilingban, kundi sa tanan. So, atong nadungog itong aging Domingo, ang Ebanghelyo nga naghisgot bahil sa usa ka tawo nga dato. Yan ay iingon man ito nga atong nadungog itong aging Domingo na lisod ang pagsulod sa usa ka dato sa gingharian ngadto sa langit. Apan nahin atong hinumduman na ang kasulatan wala si Jesus magsulti o kanang nangkuntok na istorya kundi iyang ipaagi sa sambingay. Kitang tanan gibuhat sa Ginoo pulos mga datok kwarta lang siguro ikulan mga datok lang tanan. So, sama sa usa ka dato nag-iingon dito, nagtumba na siya sa tanan nasugo sa ato ang Ginoo. Apan usa lang ang iyang ikabalaan katong giingnan siya nga kung gusto kang mukuwi, musunod ka nako, paulit sa inyo o ibalik dia ang tanan nimong katigayonan. Sa ato po sa ako kung pagpamalandong isip usa ka apostolado kana ni Apo na kanato ni Apo na nako usahay na tinuod miingon ka nagtuman ta sa ato ang trabaho apan naagayon ang mga kabanaka labi na yun na makalihukan mo dahil sa kingon matay mulakaw ko ang ako ang hayop dito ang ginagatiman ang ako ang balay white house. So naagi ng mga kabanaka sa maso sa kanato nga nagukol siya may pabiligde ang iyahan kasigayonan o kita sa ato sa ikagulan na maiba na mabanaka ta sa ato ang mga buhi na wala na yung atiman manhit ay simbahan. So naa ang mga kabalaka. So sinahanglan na iwagtangon ng mga kabalaka kay kanan mga kabalaka maori ka na hinungdan na lisod pagsulod na to sa gingharian sa langit. So, isip mga tinubos ni Kristo atong paningkamutan na sa kanunay kita din wala itong mga kabalaka o atong kanang ipahe. Isalig na to sa Ginoo kay ang Ginoo maoy maghatag dapat sa ato ang sa iyang itagana alang ka nato. O dinahipon sa atong Ebanghelyo karon atong nadunggan nga miingon di pangutana sila nga gani ang duha ka mga tinunan ang utana na iyang ilaginan si Jesus na kung maglingkod ka na nato sa imong harian na mahimayaon palingkura kaming duha. So kuwahit karon angat naman ang piniliay sa ato ang nasod kani kasagaran ay mahitabo sa mga politiko. Tabangi lang ko ninyo kay unyag makalingkod ko tagaan sa Kristo diha. Unya o makalingkod na to tagaan sa Kristo sa ako ang opisina. Apan ang Ginoo dili. Ang Ginoo bisan patuod ug sa nakasuod ang iyahang mga tinunan na nagsunod kaniya apan wala siya mingon kay adunay daghang mga pasikito usap kang kasunod makalingkod na to sa gingharian sa langit.
Gani sa katapusan miingon siya din nga si Kristo ang Ginoo mianhi sa kalibutan dili aron alagaran kundi sa pag-alagad. So ako na yung hinugtukan ganit makadali nga di ay isip usa ko kang postulado dili kay kinahanglan nga ako inyong dili kay kinahanglan nga magpatahod kun inyong isip usa kakaabag dili ko ninyo magpatahod kay ganin ang si Kristo ang atong amahan ning anghel kalibutan wala magpaalagad kundi siya ang nialagad o gani misahan siya siyang kinabuhi tungod ka atong mga tao. So sinaotong ka mga igsuon na nining gamay akong napaambit ninyo na sa kanunay ato ang mapamalandungan na kita isip sumusunod sa Kristo dili angay atong ipataas ato ang atong kaugalingon sa atong isip sa tao kundi angay atong iputan sa atong tagsa-tagsa kakasi-kasi ng una nga kita tanan mga tinubos o sumusunod ni Kristo musunod kita kaniya dili aron alagaran kundi aron sa pag-alagad o ginaot mo ta mga igsuon na kanunay atong kini mahinugtukan o pagpalandungan aron ang Ginoo sa kanunay magmadasigon sa pag-tanaw din kanato o ginaot mo ta. Palihog ng Diyos. O karon atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan nagatuo kami sa Diyos ang amahan ng magkakagahong sa tanan magbubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang makita o hindi makita nagatuo kami sa Ginoo Jesucristo ang utong anak sa Diyos biyanan sa amahan sa ulapay katuligan Diyos ikan sa Diyos kahayag ikan sa kahayag matuod ng Diyos ikan sa Diyos na matuod biyanan Pilipinuhas o tagi kaya sa mahal pinagi kanya ng ayun ang tanan o lahat ng mga tao na sa tungkol Ikanawag siya at ipanasalan sa Espiritu Santo. nahimo siya ng may lawas ikan ng mga nakawalay o nahimong tao tungan Pilato bilang siya sa krus sa subot Poncio Pilato nagato siya na matayo Ginoo sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan may pagkali sa langit o galikod sa tuod sa mahal mabalik siya ng mahimayaon aron pagkukong sa mga buhi o sa mga minatari kung ang inahilhalila na wala ay katapusan Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang ikaw maghahagal sa kinabuhi. Nagalitan sa mga susana tungan sa mga susana sila siya o pinamayaw sulti pinagi sa mga propeta Nagatuo kami sa Santo sa Tuyo ang gusto ko sa mga. Nagadakan sa so kabun niya kalang papiluan sa mga nagpabot kami sa pagkabanhaw sa mga pinagkay Sinabuhi sa mga pagkakutan. Amen. ang Ginoo may natuson o nasayod sa atong mga kapatitan. Atong pangayon kaniya ang iyang itong panabang aron kita makasubay sa dalan sa Ginoo. O kita mo ingon, Ginoo dungga ang among panguyok. Ginoo na ang pamakulo. Nga ang tibok simbahan maglakaw subay sa kabubuton sa Ginoo ug magpalawom sa pagtuo sa kanang katawhan magampo kita sa Ginoo nga ang Ginoo buhatan ka nato og igong kaisog sa paglikay sa butang nga magdala ka nato sa kahakop ug pagkamakalaypon magampo kita sa Ginoo nga kadtong nawad-an
kahulugan sa ilang kinabuhi ug nakabugnaw na sa ilang pagtuo. Makakaplag untag katinawan diha sa mga pulong sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo nga ang pagkamuyo. Nga ang mga masakiton sa hunahuna o sa lawas, makatagandam unta sa himpit nga kayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo nga ang pagkamuyo. Nga ang mga nangamatay, makadangat unta sa tinuod nga kapasayloan sa ilang mga sala, ug pagadawaton sa Ginoo ngadto sa iyang gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo nga ang pagkamuyo. Diyos nga mahal, buran sa kaloboy lugugma, imong nga rumaw kang among mga pagdampo. Sa imong mga kamot among itugyan, ang among mga palinhangan, kuban sa dakong pagsalig kanimo. Tabangi kami nga among mapalampo ang imong gugma nininsimbahan, na imong itukod o ibastog ala kanamo. Kini among ipangayo o ilauman ng madawat, tinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paliwag po alam sa paghalan. O langit ng Amahan. Mangayon sa kayo na makatigong kami karong tawa, aron sa pagsaulog sa kaluwasan ni padangat ng kanamo. Pinagis pagkamatay, pagkabanhaw, sa imong higugmang anak ni Kristo ang Ginoo. Ang laming higpit nga paagi sa pagsaulog ni Adlawa, mga kasulugan sa Santos nga Misa, nagigatong mo sa imong simbahan. Apal ni Parin karon dinhi, nga makasuulog din uban ka na. Usa sa mong pagsaulog yung kulong sa pagkalawat, among ipadayag ang among kinasingkasing nga pagsimba ka rin mo, o pagpasalamat yung pagluwas ka namo. O amahang itnon, ipadayag ang iyong pagdasig o paglituon ka namo, sa pagtuman yung mong kabubuton, samtang nag-aabot kami mahinapon, sa pag-anlis sa mong pari,
Aron nakasulog kami iban kaniya, santos na misa. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, ang Ginoo. Amen. O karon mga kasamahan atong gamiton mga pulong, nagitulog ka na to, sa atong man. Luwasa kami Ginoo sa tanan kautan. Hatagi kami sa imong kalinaw. Deko na kami o tabali tanan ng panginahanglan. Kaya nakapaabot kami ang mahinangkon pagbalay ni Kristo among mananobos. Amahan maluluyon, ipadala ka na mo ang imong espiritu sa lugmang pasaylo. Aron makiyo sa kaning tanan, dihat sa pagpinahoray o pagsinabdanay sa pagsangyaw sa imong harian sa lugmang katarong. Kaya ang mapaglalay sa panagpupagiyay, nakapahirayok ka na mo, gikan sa usan-usan. Tabangin kami pag-ikunay, pinagi pagpinasaylo ay Amen. Karat pakitat ng timaan, pagkong managinig, unay. Ini mau kordero sa Diyos na nagawag sa mga salat sa liputan.
Unahan kita maginapit sa bangkite sa Ginoo. Ginoo nila ako ay namalawat sa mo ang pagtulong na ang maayo ako. Mag-amso kita. Diyos nga gamhanan ang imong pulo na among isagulo. Magtabang ang takarabo sa pagkamakanunayan kanimo o pagtudlo namo sa dalang padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhiyong hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Paliw tuloy. Mula siyod, tilata ang sa kasubaran sa dating ng Diyos. Diyos ang mga mahal. Hidamot ang kanimo sa among mga mahal. Ang mga sa panalipod, batong sa 2019 ito ng Diyos. Kumikalas na sa rekhan ko ng buhay. Kumamapito sa karaghanan. Nag-ako kami sa inyong grasya, alang sa mga taong utakasan sa pagtuon. Sa pinaiya ang pagdali ng virus sa sa iyang pamaagi sa pagkakot. Diyahe ang mga kamodo una-una sa mga nasa medisina na sila ang nakiman sa mga sakot. Ubarang nakanas sa kaahon. Ug ngaso sa panggapan ng privado angin siya na mangita sa kayuhan o sulban ni imuing kataragman. Nag-angko kami anang yato mga pitasbuyan na sila ang ibalik sa maayong panggawas. Nagagi kami sa grasya nga magbunday alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang ni Antong Minanglan. Kini ang pamayo pinaagi sa among Ginoo sa Jesucristo imong anak, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria dapalan sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel, San Joaquin, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Kalihong Minto, sululing ka sa ulugan sa pulong ang pangyayang daan. Mag-ampo alang sa kalag atong ihandong karon ang kalag na nilaman siya. Inaamita ang mga harapan siya sa linalian sa Diyos o sa salud siya sa ilang mga sala. Atong isunod ang sikang koleksyon. Mayong bangkag sa tanan. Una, atong daygon ng Ginoo ko, atong siyang palakpakan. Sa kahapon, nagtagbo ta
nagplastar sa koral niya. Pero sa Ginoo, naplastar lagi ang koral. Murag dili na gyud siguro makasulod ang giring anak, no? Iring, iro, o unta pa. Kanding manok. So, pero okay na sa wala mas radi kay o tuyo sa sulod makasulod siya. Oh no. Wala nga atong nasigo na atong kaugalingon ang matag grupo diya wala tunay. Ato na nang iloko ng class nato. Ang una na dito number 1, tangko dire number 9. Oh, pwede na tayo ko na nato. Okay na po nga magtago ta no ni laing grupo, Martes laing grupo, Merkulis laing grupo. Ito mo lagi sa panahon nga dili maayo, no? Kung magtago mo sa Sabado, subot pasabot magtapos ka, no? Ya, ato ginaparing kamutan kay sa ato nang paabot nga naanay mga consolation prices madawat first second third nya consolation nya wala pa may magsabot ani o kano sana to madawat atong consolation at ko ba o pesta ba na to no basta kay na mo na man kamo kita ang diway kinahanglan po na naapos sila no kay ang mga kaplano ka po tayo butanan to sa kilid. Wala na yung mga pangkalo, tayo manindog ang tanan. Mga isuon, din katulugan sa pulo sa Diyos. Magpabili ng kita kanon ay mga bali ito ng sinusa. Hinaot ang pulo atong mirungog karungkat na magpabili din ka na ito kung mahimong atong tangganan sa kinabuhi. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. manlakaw sa Diyos kalinaw, oras paghihugma o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako'y dapat ang ating mga